Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo ni ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Ay, minawag man. Kinsyana. Numero ra. Hello? Franco ni? Oh, Franco ni. Kinsa ni? Imong atraso. Oh, ha? Babes ni oy. Ari ako sabay. Kay punan ako atraso nimo. Oh, unsa? Makari ka? Diyan na sila si Andy o si Crisanta din eh. Ah, tayo sa, uwa ko tul-tul. Saag binuong ko. Asang inyo? Pag-taxi na lang. I-PM na ko nimo ang address. Oh, ha? Pagsulti. Makari ka? IPM? Oh, unsa? IPM. IPM day? Mm. IPM ni mong address? Hmm. Yamat ko na ni. O, sige na, Naasa Port. na si Andy si Chris diha? O, lagi. Sige, balik, oy. Sige na, Port. Bye-bye na. Bida, no? Tuon na sila si Chris ug Andy sila. Punaan ko niya ang atraso na ko. Lukon mata. Uy, babes. Kinsay ka uban mo din, Ang akong daw ka helper. O ang gwardya. Oh, asa din mong parents? Tuwa sila sa gawas sa nasod. Oh, mau ba? Tuwa sila dito na narbaho. Unya, ikaw? Ako na diri. Di pa man ko ganahan nga mo ato dito sa gawas, good. Gusto pa ko diri. Oh, ikaw na kanang nasa na kong picture? Ako kaayo. Unsa? Ikaw na? Niapi ka karate tournament? Apil-apil lang, good. Oh, black belter ka? Hayda, picture ra na. Unsa din nahuman ni mo, babes? Registered nurse na ko. Wow! Pero, wa ka manarbaho? Walang una. Relax lang sa... Onya, ani ka mo na bawas ato? Depende, sad. Pero, believe ko ni mo, Nga naman, Chris. nakakamiga ka na mo nga. Iyagit. Sus, ayaw anak, good. Yagit good taon. Kuan ba? Dili man gud ikalimot nga. Bisag kung saon, lahi man jud ang inyong kahimtang kumpara sa amo. Kamo kay di gwardya. Yes, tinuod na. Pero mas bintaha mo kung gwardya na hisgutan. Ngano man? Ang among gwardya, usarag na permi. Whereas ang inyong gwardya, daghan kaayo. Ang inyong mga silingan. Ha? 'Di ba tungod kay mga suod kayo ang inyong mga silingan? Og makita permi sa mga silingan ang mga tao nga mosuod gawas sa inyong bay, 'di ba? Oo, tinuod na. Uy, babes. Nindot kayo inyong lawn, oy. Naay nindot nga mga Bermuda. Yes, Chris. Nindot gyud nga mga Bermuda. Pero mao lagi, mingaw. Kumpara sa inyo nga bisag unsa ka gamay sa lugar, apanay daghang mga nagduwa, 'di ba? Oo. Tinuod na. Mao bitaw nga mogawas gyud ko. Tungod kay puol man diri sud good. Sige lang kag tan-aw sa TV. Daho kanyang TV oh, tingali 52 inches na no. Bisag unsa pa kadako sa screen, pero wa ra na andi. Kumpara sa inyo nga makita ang mga silingan, ang kawanangan, kabukiran o kadagatan, di ba? Sakto sad. Ang uban manggod, magtuo, nga kanindot sa ilang kinabuhi. Naay koral, tagas nga di koral, di gwardya, may mga sakyanan. Inigawas na mo, way mo timbaya. Tungod kay nagsakay mis kotse. O dili ba, motorsiklo. Pero ang ubang mga bahay sa subdivision, pulos sirado ang mga gate, og tagsasad ang mga koral. Bitaw no, tinuod yun na. Ay, nay nag-doorbell oh. Si Franco na ron. Ha? Morris Franco? Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Akong gipaanhi. Kadiyot ha, arion sa nako, sugaton nako. Uy, Andy. Unsa naman taan ni, ha? Ha? Hanggang nga taan ni?
Laban lang ta, Chris. Lisod man kun, kini si Babes mo ay atong mamahimong karibal. Imong karibal. Unya ikaw, ay imong karibal. Kana imo amigo? Kanas Franco? Pero, tanaw na ko no. Dili tingali siya mo patol kang Franco, eh. Upre ko tao na. Oo, bitaw. Pero, ang sa may gibuhat, wa magay siya hugawi nga nakagrumansa ni Franco. Hala no. Tungod man to sa tong sitwasyon, oy. Pero way kagubot nga mahitabo. Mong iya tong gibuhat. Dili, suya ko ato. Honest pa suya kay ko. Wala tayo mahimo og masuya ka. Bida, muram ko katunog itis gawas. Maikong kumsuda ng inyo. Muro palasyo. Ayaw na guna-una aoy Franco. Kay bisagod sa panikada ko, inikamatay na to, kahon ray atong sudlan. Sakto ka. Duta yung skin na, no? Pila ni klase? Kutsi, 3 ka buok. Mga van, 2 ka buok. Land Cruiser. Napay sports car. Napag yung big bike. Mao lagi Franco. Pero inikamatay na to, purlon ra may atong sakyan. Tuod, no? Sakto ka. Ang tanang mga butang, mga guba ra na. Ang kasikat, mulabay ra na. O ang kagwapa, mupas ra. O ang kwarta, maurot ra. Tinuod na. Mao nga magbilin ta og maayong handumanan. Magtisok ta og liso sa kaayo para mahinumdum nato ang tao. Dali. Arita salon. Diri sila si Andy og si Chris. Nagpaandam kog atong pagkaon. Wa na sad si Franco. May laag na sad. Kapoy-kapoy lang yung laag ning anaka, oy. Wa gyud nahimo. Pulpuls mga babay. Wa gyud agi. Di pareha siyang amahan nga usahay. Matinga na lang ta nga dunay mo kalit og amin. Mo amin niya. Kalitan lang ta. Di gud nato kaila unya mo amin sa kumbana. Akong gipangutana og kinsa. Mitugan nga anak siya sa kumbana. Pero kinis Franco, pagkatisoy lag-agi ang anaka unta pero wagyoy ayo. Kutom lang sa pagarpar ning anaka. Nag-abot na dyan ang tulo din ni. Oban ni Babes. Bida. May ikaw ta rin niya, Bida. Kaayo. Ni Ari sa gyud ka no? Bida, sunano. Bida, nang istoryahan ni mo, Tawagan man ko. Ang amo sa di ko nga kinsa mo kong balibad. May magkalidad ang pagkatao. Ay, magdipisina ta kay mingot nga. Ay, sorry ha, di ko kana kay doon ako'y meeting. Rex. Humana mo Franco? Dali. Sunod mo na ako. Come on. Babes, asa ta? Sa parking area. Ha? Parking area? Ano kung sa mata dito? Lo. Daghan na kong motor ani. Nagkadaiyang klases motor ron induto. Okay, Franco. Pagpili. Asa may imo, ana? Pagpili kay akong ihatag nimo. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.